na yan trip karon nga pagkauno ka ng itlog nga gilingin-lingin gibutol gitoy ang kamot nila ka. Lami. Yeah. Dikti. So imo na nang kumot-kumuton iyang kanuno aron malingin. Nya iyang itlog ibutangan ako gamayng kuan marag hotdog. Slow down lang. Gutom siya kay nagdula mi sa playground. Duha ka oras ni gadagandagan. Yay! May padaplin ang kaldero doon. Padaplin ang kaldero, anak. You want ketchup? Tanawa, iya man ang gaparison, oh. You're so cute ka. No. Mabuhi na ka dong, di na ka magutman. Duwa na lang ang kanon kay yan ang giuna-una og hungit ang mga bahaw. Space. Lab. Awas ang kamot. You're so cute, uy. Sige na.